Mura naman kuha, pre. Matay naman ang kuhaan mo eh. Eh, pero kuha magyapon ta ni. Grabe daghan oh. Lah. Lah. Wait, wait, wait. Ah. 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 Music. Sweet, sweet music. Yo, what's up, mga idol? For today's video is manguha mig saan? Atong kauban kay Murat Spurs Fishing. Ayan, mga kaidol, ay di mo kalimot og subscribe sa atong gamay channel, mga kaidol, no. Sige, mga kaidol. Biasa mo! Kay Anto na eh! Ay, mga amigo ni mga talawa di. Di ko lang yo. Ah, nadala lang sa hangin sila mga hinambak. Malaya tulong mo diya. Para rescue good. Grabe gid lutaw gid. Grabe itlog may nagbungka ka eh. Asa na pa dong? Ato taron sa kuan Virgin Island. Virgin Island eta. Maligo ta. Among gihog ra mo makauban, mabatig naong eh. Oh, mga buag oh. Hoy, balik sa Gordon. Sabayan atong kuhag dukot-dukot mga para lami kayo. Ano? Daghan kay daghan. Ah, na yan ba? Ano ba? Ano? Ba? Gamay ka na sila eh. Lusod. Island life and the vibe is right. We're dancing in. Ano lai kon? Haman, ano kay kwa? Lah. Oh, grabe. Budget. John! Wala naman siguro tanay ang mga hapon kay kuha. Di, Wa kay sudan don. Paningaw agad pre. Eh kung kuha, sarap ko. Mura naman kuha, pre. Matay naman ang kuhaan mo. Eh, pero kuha magyapon ta ni. Mura na ikaw na ha. Mura na ikaw na. May pag naglungag ka tong animala ka. Basta naman tangkag na ni kadagat. Pabutang-butang pagkagos. Diktos. Butang-butang pag diktos yung baba. Oh, ayan kuha, mura na. Pag nag may pagdukot-dukot mo kuhaan, pre, pre mapuslan ka, pre. Ay, nakawam sa akong kailangan ng dukot-dukot. Ha? Pre, kailan Pag dito tanawan dukot mao na na diri. Butang-butang pag diktos ang inasa. Butang. Diktos? Ah. Ah. Maniman ang kuha. Oh. Huwag mamatas ere. Saan ang ta? Paso mo kay padong ni lakawa. Lisod kini pag tanawon agawon sa kuan. Lisod kay tanawon sa ilawom ang kuan ang Sihi. sihi sa ang mga mag-iita ra kay magkakita ni. Oh, kin mag-iita ris kin. Marjon, wa gyud. Bigo, wa gyud kitang saan ni Bigo. Diwa eh kanina ra. Ngayon, di lisod man kini tanaw gud. Oh. Dagang gikuha na store. Kato, kato. Nakuha doon. Try mag-iita to na tong kuan baratis per fishing. Daghan isa ko nimo kuha ka. Lah, grabe oh. Ubay-ubay nagkuha gyud si Baratis per fishing. Nah, igsoon ang kin, pero Ang animal oh. Mag labaw lang tong mga tulo kaligo si Torik, Kin. Diba? Napas mo mo galingon. Life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Oh, mga gaon. Di ako mapas mo, nakapagod ko sa. Okay. Red. Oh. Nakapagod ko sa. Allah. Kuha ay. Pwede gyud siya mailhan. Ay sa. Di gyud siya mailhan agaw no. No? Di gyud siya magaw. Oh, mailhan kay tago gud siya oh. Buro ra gyud sig bato. Awa. Oh, bonay sa ang mga agawan. Look. Ha? Lah. Oh, duha na lagi to. So awan nalo pikay ka duha na ka mukuha. Ay isa ko ka. Grabe oy. Huwag ka na mga gaon. Huwag ka na sa ang mga gaon. Awa niya ha. Then we're gonna stay. We give thanks and praise in our own special way. Music. Give me sweet love and the music. Alright. Music. Kuha mga gaon. Give me sweet love and the music. Nay, kuwan, wala. Oh, wala, ubay-ubay na oh. Marami sport fishing oh. Wala. Ah, naghanan oy. Mga idol. Yan na po sa ang mga idol. All over the rough, sweet music. Sweet, sweet music. Sa ang mga idol. Oh, atong update atong kuha agaw. Grabe daghan oh. La. Oh, atong lutaw sa atong sa kuha no? Atong pambot. Ay, di lang ko eh. Pagtan na ngayon sinaw mo. Nga agaw. Nastay salmon. Love, yeah. Sweet, sweet, sweet love, yeah. Island life and the vibe is right. Wala. Sige na, ma'am. Oh. Kuha ba ka na ron? Hello! La. Hello! Wow! Okay ka bang? Okay ka bang? Okay ka ba nga? Yo. Sigdagang kay karong kaon na gamay ra ba kay kagwa? Isipan dyan mo ay. Natungod siya mga pagkaisipan na muna ka. Tingin ka ba na? Gubat, yo, gubat. Di. Patay, patay na lubos. Patay na to. Patay. Pre, ala pa daw daplay, pre. Bahalo tag tiwas. Ay mga gaon! Sumawag ni kuha na mo mga gaon no? Usa rin ka balde. Ocho ni mga Gaw, buto na nga kani mo ron. Ocho daw ni kuha mga gaon no? No. Grabe oh! Himabaw sa balde oy! Himabaw sa puno. Di sa nagugdaogan haga. Oh mga gaon! Maglimpyo na mis kuha na mo. Hmm? Grabe kuha na mo mga gaon no? Grabe ko. Kadaghan na eh. Usa rin ka margin na eh. Una na ba gyud? Grabe ko. Daghan kayo. Mga gaon! Magluto sa ako! O mga gaon! Labas! Matik mga gaon! Okay na mga gaon! Usa nga kaldero. Tukot-tukot og. Kinason! Saan? Saang. Og tukot-tukot. O mga gaon! Kasopa kasuhay ng sang! Punuin mo! O mga gaon! Limon ka! O mga gaon! Kanilami kayo silang demonyo ba? O mga gaon! Niluluto na yung kuwan, dukot-dukot! O mga gaon! Iluluto na yung sang mga gaon! Pre, grusa mo ta mga one pre launa naman pre kini na pamtabutan sayo ane pre. Igotong bay pareha tayo yung igotong ay pagdali. Bo may gugatan na niyo. Tapos ganahan kag ikay ipuli na ko ni kwan. Gutom. Bukala. O mga gaon. Oh, okay na mga gaon. Ilo tayo lamas mga gaon ako. O mga gaon, kuha maghang. Kuha isa. O mga gaon, okay na. Maghuka na ta. O mga gaon, sabaw. Minit sili oy. Luwag gayon. Kalami oy. Sige. La. Gordoy! Pre, kalingaw man nimo unsa man nimong Putunggin mga gaon, oy! Muna yung suron, putunggin! Oh, nan ako'y gulo! Oh, tutlog na ba ka ni? Ay, punay pun. Puna na ba? Ipst ka. Yatay ni, eh. Start start. Char, char! Grabe! Naman katsuy, katsuy, katsuy! Punay bisitra, punay ko bisitra. So diyan, eh, putunggin mga gaon, oy! So, saya, oy! Mga gaon mo, inanigay yung duhaon mga gaon, katsuy kayo ba? Good news kayo, oh! Pila na akong ginto, oh! Hmm? Tapos likod, eh. Sadya mo kayo! Oh? Mag-withdraw tas bangko. Green green, mag-withdraw tra withdraw. Mga agaw, ninanara ka sayon, mga agaw, chuy kayon duan mo inani, mga agaw. Ay, Usa pa may guwat ninyo, mga agaw. Magputol game na ta. I-download na ninyo ang link sa ubos. O mga agaw, Ngaon na. mga na ta. Grabe ko si Maratis Spearfishing oh. Oh? Ay, follow niyo agaw si Maratis Spearfishing ug i-subscribe sa iyong YouTube. Bye ka na mong wagsaang. Isipo, gagawin. Okay, para ma-share tanong kuan. Lang kinilaw eh. Kinilaw nga di pa kaon. Ano, pukunon. Sino ka ready na nito? Tabla. Abab. Ah. Grabe naman. Grabe sa bawah. Puro sili. Grabe. Opo, lagi pasa lagi. Hang na? Ah, grabe ka hanga eh. Aman na tara. Samutan init. Gagi na po ni. Taktakon be? Kan siya gobyerno ni. Agaw. Tukot-tukot. Muram dap. Oh, tara, agaw. Magsilsil kog sugod. Ay, ay ka. Ang uyok. Ang kamal. Wait, wait, wait. Ah. Ah. Lami. Ay, ay ka. Kung lang lagi. Mukbang. Ha? Mukbang. Ito taguyok kuno ga. Ano ka? Ano ko ka? Sige, ano ko ganahan eh. Sakto kayo. Kumaga, sa plano na mo na ka. Ano, way hang? Oh, grabe mo nga. Wa, may kabutangan. Bisilutan ah. Ay lagi lagu-lagu po tabog mo kun. Ano ba? Excuse me. I want to inspire to you. Tagam lagi ni mong kaon dire. Ngis-ngis ah. Ikaw man kayo na dyan. Panday naman lagi ka di amigo. Ha? Of course. Oh, surrender, surrender ka? Ay, ano. Kaya bawang. Ano? Ha? Ulo? Dok, lakay ban. Bye. Facebook break eh. Maagtang ka, sa mo nagkatubo. Ay ay. Uyok ka, uyok ka, uyok. Di ka ganag uyok ka. Dili tayo. Ha? Dah, grabe. Ang ice cream ah. Rebuyag. Ana siya no, mga Tambok. sa akin. Kaon di. Kaon ta. Ayun. Ah, Nakuha mo yung waa. ay mo do ta. Wala sa boteng. Mga man. Sa di lang tagsulod. Kami kay ga. Karating, karating. Wag go. Ay ay. Teka, ko na na. Okay ko kuya. Bukan ka? Oo. Ay nga sa bababuat oh. Yeah, buki ko pala yun, eh. Kaya, unya na kumain ko kaon. Ano? Grabe mo ni sila eh. Oh, sasawa no, grabe. Lami ba jud sunod eh. Ay mga gaon. Sige, tagilak yan. Ano? Bayutay karon. Si Ingon hang di mo hundang. Bunga ba? Kaya, uyok. Uyok lang ha. Yan, uyok pa man dadi. So ang itlog. Paul, tago. Paul. Grabe, mo sila yung demonyo. Buka dami. Ay, tagak. Kalitan lagtagak ang turuto to. Nga gaon turuto to. Tagak ron. Law, ginigop eh. What's up? What's up? Ah, wow. Nice. Mga pa ni nga live. Ginala na. Oh my God. Gadag na. Wow! Lidik na. So diya sa mo, kay diri sa mi, ha?